Target sa Davao City LGU nga mapatasan pa ngadto sa 15,000 ang mabakunahan matag adlaw sa syudad gikan sa kasamtangang 10,000 per day. Ano ang report ni Argil Relator. Human sa malampusong paglusad og pilot mobile vaccination sa Los Amigos, Davao City, diin 283 ang nabakunahan. Ang Barangay Sirib Nasab sa Kalinan District ang gidayo sa mobile vaccination team sa Davao City Council. 500 ka mga residente sa maong barangay ang nabakunahan og first dose. Senior citizens o persons with comorbidities ang target na bakunahan sa mobile vaccination. Apan gitugutan na sa DOH-11 nga i-appeal ang A4 o essential workers o galing doon na pa'y sobra sa lokasyong bakuna. Very stringent in screening. Yesterday, we were very lucky. We had 4 doctors na nag-screening. Stick to sila kaayo, James, because far-flung barangay ang Barangay Sirib. Ayaw nila magkaroon ng adverse events na layo, problema pa ni Kapitan sa dalahon, no? Ang mobile vaccination, usa sa mga estratehiya sa Davao City LGU, aron mas mapataas pa ang ihap sa mga mabakunahan matag adlaw. Nga sa karon, gilaraw nga moabot sa 15,000 vaccinees gikan sa target nga 10,000 vaccinees kaniadto. So we are able to target kanang 10,000 per day na to. We see that it is not fast enough ang 10,000 first doses per day. So we need to create more teams para mas mapadaghan nato ang atuang vaccinations, and we'd like to target at least 15,000 first doses per day. Hangyo sa mayor, dili na paabuton pa ang mobile vaccination sa mga barangay o magpa-schedule na sa mga vaccination sites, pinaagi sa online vaccination appointment scheduler. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.